Maayong buntag, Kabisayan ug Mindanao, labi na sa itong mga suking tigpaminaw dinhi sa naginusarang sibiyaanan sa mga mamumuo. O kining programa sa kahanginan sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated, ang pagtuki o kininyong alagad, si Pagtuki Tats Samson, makiguban kaninyo sa usa ka oras ng pagpanuki sa mga isyu nga may kalabutan sa kalampuan. Mahigala September 19 karon, 2015 ug atong pagatukion unsay tahas sa kabataan. Again, ang atong topic karong buntaga mahigala kabahin sa unsay tahas sa mga kabataan. Apan sa dili pa ko padayon sa makausap pa mangayo kog katahuran sa kaninyong tanan nga nagsunod kanunay ni atong programa. Labi na gyud sa atong mga kaigsuonan nga naa diha sa lain-laing probensya, no? Nga silingan dinhi sa probinsya sa Subo. Unahon na to ang mga kaigsuonan nato nga naa diha nga nagpaminaw sa probinsya sa Leyte, sa Bohol, sa Siquijor, sa Negros ug pipila ka bahin sa Mindanao mga higala. No? Ug ingon man sa atong mahal nga probinsya sa Subo, apil na niini ang mga silingan nga mga isla, no? Sama sa isla sa Camotes ug sa Bantayan. Sa atong mga kaigsuonan nga naminaw karon diha sa Lahog area ug sa Tinaan Naga, kaniyong tanan maayong buntag sa atong mga kaigsuonan usab nga mga nanay ug mga drivers nato ug ubang mga mamumuo nga kuyog ug nagsunod kanunay ni atong programa. Good morning once again kaninyong tanan, no? So nini nga to ang pagahisgutan karong buntaga nindot ni kay atong istoryahan, no, ang mga kabatan-unan, no, ang mga kabataan karon. So di na ko langanon mga higala, ako din ning ipaila ang kuyog nato dinhi sa studio, kasamtangan or usa ni siya sa YMA Season 5 alumni unya karon siya na sa YMA mentor, no. Unahon ako sa pagpaila si Miss Roxanne Hernaiz. Miss Roxanne, good morning. Maayong buntag, Sir Tats. Maayong buntag sa mga tigpaminaw sa DYLA. Alright. Unya, laing batanon nga kuyog nako karon, kini siya, no, YMA Season 3 alumni. Unya, siya pod mo ay project coordinator sa Action Kabataan Project, si Benedict Espinosa. Benedict, maayong buntag. Maayong buntag, Sir Tats, and maayong buntag sa mga naminaw karon. Okay, so nindot ning atong topic mga higala, no, kay atong sayran gikan ini ato ang mga bisita karon, kay mga batan-on man ni unsa may ilahang papel, no, labi na gyud sa atong katilingban, unsa may ilahang mga contribution. Unya kini sila mga alumni ni sila sa Young Minds Academy. Unya ato sang sayran kanila mga higala unsa man sa ilang mga kasinatian nga diha pa sila sa YMA nya human, no, nga ni graduate sad sila sa Young Minds Academy nga gidumala sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated, no. So mahigala, kining buwan, no, this September 21 mao kini siya ang pagsaulog dato sa ika-43 katuig nga anibersaryo sa pagdeklarar sa martial law. The cries for freedom and democracy against the reign of the late President Ferdinand Marcos was observed, no. Baguhay lang, the newly elected Prime Minister of Singapore, Lee Hsien Loong, praises youth initiatives for strong supports during the election, no. So gitagaan man gid niya og iyang gipasudunggan gyud ang youth initiatives nung mao ni suporta, no, panahon sa election. Mao nang siya mo napili as Prime Minister sa Singapore. It proves that young people understand what it takes to choose a good leader who will rule nation not just for today but tomorrow. The experiences from the past has taught many young people to play their vital role in the community. For future leaders depend on how we hone young people, not just in becoming a good followers, but an active leaders in our community and country. Guidance from adults and professionals are important as they venture different journeys in life. Young people must not only learn on how to live for themselves, but on how to live and serve for others. Sa atong pagpadayon sa pag-aspire, no, sa significance of the role of youth, what are the pressing problems or issues in our country that youth can help solve, no? So what are the strengths of youth that need to be developed
and how are these trends helping in nation building? So mo ni ang mga pangutana mga higala nga atong gustong sayran no sa ato ang mga bisita karon nga mga kabatan-unan kung unsa gyud ka importante no ang papel sa kabatan-unan labi na gyud sa ato ang pakiglimbasog no dinhi sa ato ang nasod no ug sa atong komunidad. Okay? So di nato langanan mga higala ato dayon ning unahon no sa pag hisgot no kuyog sa atong mga kabatan-unan karon. Una sa tanan, Miss Roxanne, kumusta man? Kumusta man ang imuhang experience no sa season 5 sa Young Minds Academy? Unya, kumusta pod unsa po imong experience being this time mentor na ka? Can you share? Yes, please. Well, bago wala pa may ni apil og YMA, wala ra jud ko atoy paki sa may hitabo sa akong komunidad ni wala ra jud ko pakialam ba. Pero pagkatong na apil mi sa YMA, dito na jud ko nakamatgon nga naay mga societal problems. And then dito sa jud ko naka-realize nga naa jud ay koy mabuhat para mo solve sa katong mga problems. So, kumbaga naabli, no? Oo. Murag naablihan gyud ang Naabli ako. inyong mga kanang mata no sa kamatuoran sa susidad. Okay, continue. Yes, please. Mao pa to labi na katong nga season kay amo ang gitakol kay Unsa to inyong poverty theme sir. Poverty. Poverty. Okay, murag so nindot na gipa-experience jud mi nga matug mi sa dan, mga yon ato nga mga So, appeal sa inyong immersion. appeal sa mga program. immersion. Oo. Okay. Nga ang nakainut pud sa YMA kay kanang katong na-immerse mi sa komunidad, nakailami sa mga tao, naka-realize pud mi nga kanang dili lang mi moadto sa komunidad para mo-solve kami jud mismo ang solve sa problem, but ang amo jud is mag-empower mi sa mga tao didto kay kabaw mi ang mga tao didto mga talented o mga skillful jud kayo. So ang amo jud atong role sa YMA as YMA scholar is amo jud yung gi-harness unsay naa sa komunidad, mga assets, human resource, environmental assets, ug uban pa. Mao na amo silang systematic para ma-organize sila nga sila mismo mo participate in solving sa problems ng komunidad. Okay. So, you were able to experience community life. Yes. You were able to encounter no sa unsa man gyud ang realidad no sa community and diha na ablihan no ang inyong inyong kaugalingon unsa di ay gyud ang kamatuoran, and you were also able to kanang share pod sa inyong knowledge no. Yes. Labi na gyud sa kanang mga sistema, you're talking about system no kaganina nga diin maabli or mahibaw-an sa kadaghanan unsa pud ang ilahang mga kusog diha sa community as well as unsa pud ang mga problema. Okay. Now, sa imuha Benedict, unsa man po'y theme pod sa inyong season no sa season 3? Sa amo ang season 3 sir, among topic ka atong nga season was education. Education. So dako siya nga topic kay general sad kay siya kay we've been talking about education system sa Philippines na ilahi-lahi. Okay. Natay primary, secondary, ug tertiary. So Okay. but during sa amo ang project, among focus among project during that time was in the primary. Okay. Before mi na nagtako sa mga project, of course gitrain sa gid mi sa Young Minds Academy unsay mga dapat buhaton para mahibaw-an nato unsay dapat i-project na mo implement. So niagi mi og trainings and sessions regarding project proposal making. So most of the resulti ni Miss Roxanne nga nag-immersion sad mi. Among immersion that time was kuanto siya sir, sa Mountain Barangay sa Mountain Barangay. Ang inyuha Miss Roxanne diri sa city ra. Sa city pero Sa city. Mountain Barangay gihapon Pero sir. Mountain Barangay gihapon. Okay. Balik Consolation to siya yes. sir sa I remember Barangay Pulog, Consolation. Sa Pulog. Oo. Okay. Dito among immersion, nag-immersion then dito sa among mga kauban dito na mo nahibaw-an unsay mga problema nila nga dapat yun mismo sulbaron nga as what Miss Roxanne said, sila ra pud maka-identify, sila ra pud ang makasulbad ato nga problema. So ang inyo lang papel dito, nag-facilitate ra mo sa proseso. Yes sir. Okay. Nag-facilitate mi sa proseso, murag amo silang gi-gather Okay. para ma-consolidate ilang data para maka-come up ta og nindot na solution sa ilang problema. So di ay mga higayon di ay nga nagsuroy-suroy mo unya nag-interview mo sa community Yes, sir. residents unya
nag-observe sa mos palibot. Oh, yes, sir. Alright. So, mo ni ang mga processes nga inyong gihimo niya. After that, inyong gigather ang community residents Yes, sir. para inyong istoryahan. Istoryahan. Okay. So, makaingon kita, nakasuway na gyud mo nga mopuyo gyud ay og kanang komunidad, ha? Nga diin, unsa may inyong na-experience sa kanang day-to-day nila? Kamusta man? Sa amo nga time, sir, kay murag 2 days pa nga. 3 days. 3 days. So, 3 Wa days. pa mo kasuway nga kanang naligo mo to sa tabay. Nakasuway, sir. Kasuway mo. Naglakaw mga Layo kayo. 2 kilometers kapin. Okay. Kaya matumi sa mo ang... Wa pa mo ka-experience dito nga kanang way mga suga. Sa amo ang barangay, sir, naisuga. Nakurintihan na. Naikurinti. Pero ang suba, wa may kaligo kay mo lagi ito isa sa problem pud nila kay doos lang dump site sa ilang kuan. So hugaw ilang. dapit diha nga area na man diha na locate ang dam site. So mo to isa sa problem nila, environmental problems nila, sir. Now, siguro nindot sa nato Saira no gikan ninyo. Kumusta man after YMA? How was it kanang unsa may mga realization ninyo? Yes, Ako, miss. sir, kay ang importansya jud sa projects, sir, nga kanagaling kabaw ko nga mga kabataan karon daghan kag ideas, pero ang challenge jud ana is unsa mo siya nga long term siya, then impactful siya in the long run. So mo jud ang pinaka-insightful nga na akong lesson nga akong nakuha from YMA, and at the same time kana pong innovation. Okay. Okay, now jud mi among si nami sa YMA nga sige may challenge what's new about the idea, what's new about the project, ingon ana. So karon nga na mentor na ka, unsa man to ang imong experience before as scholar nakatabang basad diha sa imong pagka-mentor na karon, no? Ikaw na mo ay nag-guide. All right. Sige, miss. Ako jud kay sir kay kato akong istorya ganina nga mga elements mo sa to akong gitan-aw sa ilang proposal karon nga kanagaling sa tawag gani ang whole ecosystem kay tan-aw nila kung unsa jud ka interrelated tanan ng mga tan-awon jud nila ang assets sa tanan ang unsay mga organizations nga na didto unsay ongoing mga programa dito etc. mo jud ang tan-aw the whole ecosystem. Pero moving backwards kato pa jud after YMA sir kay department sa ko sa SSG sa muskwelahan ang nakandot jud ato is naghunahuna jud mi unsa jud ang pwedeng programa para sa amo ang mga estudyante nga holistic gali ang development ang among gi-target. So mao to naghimo mig mini YMA program sa eskwelahan. Okay. Nindot kayo kay hantod karon na siya. So na mi sa season 4 karon. Nag-season 4 na mo sa Nag-season inyo 4 ang na mi. mini kumbaga inyong gi-institutionalize Institutionalized dito mo sa school through the SSG kay ang SSG na may funding. So Okay. mao to siya. Wise investments and serve for our constituents So ato. mo sa ni siya naghimo nimo nga you are still connected with the school. Yes, sir. Very Alright. connected. And even with Rafi, because we ask help from them in Okay. terms of unsay mga Good, materials, ha? tools. So nindot siya nga experience di ay og outcome no sa imuhang Young Minds Academy. Nindot siya nga kayo, time. sir. Super. Okay. Now sa imuha Benedict, kumusta? After karon nga ni-graduate na ba ka? Yes, sir. I'm actually currently Working working na ka karon. Yes, sir. So ikaw karon sa pagkakaroon ha. How was it? Nakatabang ba nimo nga naka-build ba nimo as young as you are? Naka-build ba sa imuhang character nga karon ni imuha nang gi-practice? Yes. Dako jud kay natabang ang YMA sa ako, sir. Like when I was in season 3, YMA season 3, sir, high school pa ko at the time, turning college. So after YMA, what's next for us? Kasagaran sa among mga batchmates sa season, although na mga during that time na pa yung mga nag-work pero mostly daghan gitong na nag-eskwela pa. So ang challenge that time, sir, after YMA, what's next? So after YMA season 3, wala na stop akong fire for volunteering or helping the community. Okay. Like after YMA season 3, we have this mini group sa mga YMA alumni conducting volunteer works, community development, sir. Like, moto siya ang peak sa akong after YMA. So, after college po, sir, dako gid siya natabang kay, like, personally for me, sir, I would like to, sir, magpasalamat gid ko sa YMA, Rafi, sir, kay, mo gid siya nagpa-build sa ako ang confidence, character, ug leadership, sir. That's why naabot ko nga karon diri nga work, sir. Dili sa panghambog, but kanang
dako gid siya na akong di sa panghambog sir, pero akong position ron sir ba like I'm just 23 years old sir, pero pero dako na imong responsibility. Yes, sir. Ana, Because sir. naka-build ang confidence. Yes sir. No, naka-build og Nakabuild confidence. og confidence like Ang imuhang training. yes sir, sa training sa YMA personally for me Okay. sir, so dako gid siya natabang. Alright. And then in terms po of kanang helping towards the community sir, wa gyapon na stop sir kay after bisag nag-work na ko currently ron sir, I'm also kanang like after YMA ni-appeal po kog YMX, also a program of RAFI sir. So right now we're on our project proposal na sir kanang revisions lang sir. Then Okay. hopefully this October sir ma-implement na mo among project which is called Action Kabataan Project. Okay. Focusing ni siya sa kuan sir mga youth development educating them about DRRCCA, so disaster risk reduction management and climate change so- adaptation. So mo among subject for training the mga batan-on dito sa Sitio Kadasig, Barangay Tisa sir. Alright. So hopefully nig October ma-implement na ma-launch na niya ang among project sir. Okay. So, muna nga makaingon ta nga sa inyong training, mo na sila inyong gigamit karon diha sa inyong mga undertaking, Yes, sa imong trabaho, sa imong personal life, as well as your community involvement. Yes, no? sir. Labi na gyud through aning project. Now, let's talk about your project. Kanang giyon sa man yung pag-identify nga mao ni ang inyong mga proyekto nga i-implement dito sa Sitio Kadasig. So same as with YMA sir, among gi-apply among knowledge sa YMA. Okay. Og sa karon na mo nga project. So first kay ni conduct yun mi og mga surveys, ni conduct mi og FGD or focus group discussions, og transect mapping or asset Okay. mapping sir sa ilang So, sa ilahang komunidad. Inyo gid itong gi-apply, ha? So gi-apply gyud na namo na mga learnings namo sa YMA sir. Okay. So dito na mo nag-gather ang mga unsay mga assets o threats sa ilang community. So after gathering their assets and threats, sir, among gi-gather nag-focus group discussion me with mga batan-on dito sa Sitio Kadasig So as well dito kato siya nga process ng inyong gihimo, dito siya ni gawas. Yes, sir. Dito Nakahatag ni gawas. ninyo og idea, Yes, no? sir, Project dito. idea nga mao ni siya. dapat muna may focus sir. So ang kining gitawag na tog Action Kabataan Project, unsam gyud inyong main Main focus ani? So among main focus sir based sa ilang among na-come up na focus group discussion sir, ilang main threat gyud sir is substance abuse. So okay. substance abuse, and then next kay kanang ilang environmental issues kay na wala say tarong nga dump site, Okay. dumping area, garbage site. So but ang top good is drugs, substance abuse. So why not ang amo pong we all know sir nga during ang Philippines good is kung may disaster may tabo kita gay kanang luoy sad gid kaayo, di ba? And also according to statistics sir, children and mga bata noon mo'y isa pud sa in terms of disaster murag dako ang porsyento maapektuhan gani sir. Mo'y daghang So kalam- meaning to say kini inyong Action Kabataan Project focus ani siya Murag- disaster preparedness, At the same time youth katong development sir, youth development. para ma-redirect ilahang mga mind sa Okay. away sa substance abuse sir. So, human aning project, this is a pilate ang time frame ani? Time frame na mo sir is 6 months sir. 6 months. So after 6 months unsay gi-expect na to? After sa- 6 months sir, like naay disorganized man gud ilang ilang mga Ang youth batan-on dito sir. So organization di sila ang ko youth so dito. after 6 months we're expecting na organized sila, at the same time they are prepared in terms of disaster, and also kanang ilaging concept sir, ilang future sir, kay murag ilang mga kanang mausab sila sir, like ma-change that they can feel nga leaders sila, they can Okay. make a change sa ilang community. So- So munang gusto na mo ipagawas nga after sa kaning project sir. So makita din nato nga 6 months after sa implementation sa project na natay mga grupo sa mga batanon Yes, sir. nga Group mo'y mo of lead pod sa ilahang community when there's a nga disaster. preparado sila Yes, kung sir. adunay disaster unya Yes, sir. labi na gyud ning education pod no sa kining paggamit og kanang mga kanang mention nimo nga kanang substance abuse. Yes sir. Alright, so nindot day kay ni siya nga proyekto. Kinsa inyong mga partner ani? Among Benedict? partner organization sir kay si Barangay Tisa, Okay, and then si ang Kapay LGU, sir. ug ang Kapay. Ang Kapay, and then also Rafi sir. Ah, So kana among okay. partner organization sir. So Okay.
So nindot ni siya no. Ato ni siyang tan-awon sad, ato ni siyang at nga no. 6 months after Yes, once sir. mag-implement na mo. Yes, sir. Siguro by then mabalik mo din to report Yes, sir. para mao na ni ang result. Yes, sir. Okay. Ang So challenge po dahil sa mong project right now, sir, kay unlike sa YMA, naamagod tayo after like funders, di ba? Natay funders. Right now sa among project, sir, kami mangita og funders. So munang supposed to mangita be mo funding agency. Yes, sir. Muna ang challenge sa siya, mga aron. challenge po na, no? So we have to do more resource mobilization para makakuha namin sa mong budget and then maka-implement na yun mi. Alright. Miss Roxanne, sa imuhang end, ang imong gi-mentor ang unsa man nga season. Karon nga season. Sir. Ang present season na naman ta sa season 9. 9. Sus, Sir. dugay-dugay na Yun na, ang no? gap. Anyway, being a YMA mentor, giunsa man nimo sila pag mentor ang imuhang mga scholars, ang mga scholars natin sa YMA. Kato lang sir, ako lang jud silang, well, basically ang general idea lang jud is kanang, although this is more on the idealistic side, but kana lang fall in love with your community. Okay. Kana lang jud higugmaon yung komunidad. Marisod na sa mga pagiging In love community, ha? Pero unsa may mga kanang quality of like unsa may mga qualities nga kinahanglan ka nga dali ra kang ma-in love or dali nimo sila ma-convince nga ma-in love sila sa community labi na gyud kini atong mga scholars. Ako lang just lang gingnan sir nga look at lang jud all those resources existing in your community, talk to people, kanang empathize with them, ana sir ba? And then kanang acknowledge jud nga kani yung mga tao nga gipang although mamaligat na siya sa store or unsa ba nagipatinda dira or unsa ba si nanay si tatay ay acknowledge jud nga kana sila sa usa nila naa jud na sila matabang sa imong proyekto, part na sa sim proyekto. So i-engage jud na sila. Nga makakita silang kaugalingon nga naa sila value and naa meaning. sila value sa ila sa Right, so sa lisod komunidad na. kay kanang ang challenge mo sir kay is empower nimo ang komunidad sir ba nga i-mindset kay nimo sila kay ang sa YMA man god ako din lang gignan nga dili mo forever na mo diha like Correct. after sa inyong project I don't Correct. know unsay ma-decision ninyo Correct. larga mo pa dong pero so dapat i-prepare ninyo ang komunidad dili sila dapat magsalig ninyo so Now, kana jud. ang next na kong question is, nganong aduna may panginahanglan nga ang youth nga mahimo siyang proactive citizens sa ilahang community? Apan tubagon na ninyong duha, kuman lamang nin pipila ka mga mensahe ug dugang impormasyon. Kahibaw ba mo nga dunay usa ka organisasyon sa Pilipinas nga naghatag og prestiyosong pasidungog sa mga kabatan-unan alang sa ilang dakong natampo sa nasod? Ang 10 Accomplished Youth Organization kuna ila sa Tayo Awards Foundation Incorporated nagtinguha sa pagpangita, pagpaila ug paghatag og pasidungog sa mga outstanding youth organizations sa nasod. Kini si Pagtuki Chrislyn naghatod niining mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ani ang mga pinakaunang kalihukan ug panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Gidasig sa Mega Cebu Land Forum ang mga real estate developers ug practitioners nga mosagop sa malahutayon ug malungtaron nga mga pamaagi sa ilang mga katukuran dinhi sa Subo. Atol sa maong forum, nipresentar si University of San Carlos College of Architecture and Fine Arts Dean Yumi Espina ug mga pamaagi batok sa paspas nga organisasyon. Adunay gitanyag nga Green Loop Plan, usa ka pedestrian-dominated corridor libot sa upat ka lokal nga panggamahanan sa kauluhan sa Subo, diin tumong niini ang pagpalambo sa social connection taliwala sa nagkadaghan nga katawhan. Ang maong laraw nangita sab og pamaagi nga masulbad ang problema sama sa pagdasok sa trapiko ug polusyon pinaagi sa pagdisenyo ug usab sa mga urban centers ug transportation systems dinhi sa Subo. Gipadali karon ang pagduso sa ikatulong draft bill nga tuyong ma-institutionalize ang Metro Cebu Development Coordinating Board kun MCDCB kinsa mao'y nagpaluyo sa Mega Cebu Development Authority. Si MCDCB Co-Chairman Roberto Aboitiz nagkanayon nga di sila gusto nga muusik og oras maong dinali ang pagpasa sa balaod ngadto sa Kongreso. Atol sab sa maong panagtigom ang mga miyembro ni Uyon sa mga balaod nga naglatid lamang sa 13 ka mga lokal nga panggamahanan nga sakop sa MCDCB ug dili ang kinatibuk ang probinsya sa Subo.
Kini naglakip sa syudad sa Sugbo, Lapu-Lapu, Mandaue, Danao, Talisay, Naga ug Karkar ug ang mga lungsod sa Consolacion, Liloan, Cordova, Minganilla ug San Fernando. Ug mao kini ang nahitabo karong simana sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini si Pagtuki Buen, maayong buntag. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya nga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593-858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon EJAC sa programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikod sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. For your seminar training needs, contact Eduardo Aboitiz Development Study Center at 35 Lupicina Street at 418-7234 Local 108. It has function rooms and plenary hall with Wi-Fi connection. Eduardo Aboitiz Development Study Center, where a meeting of minds takes place. May higala mo mong giawhag no sa pagpadangat sa inyong mensahe, tawag lang sa atong mga numero. Ang atong pagtukoy hotline 256-1679 o sa 255-5754 nga to ang pagtukoy mobile, ang numero 0932-848-7293. Unya mo sa mong giawhag sa pag-post no sa ato ang Facebook account or Facebook page. Ang atong pangutana, what can the youth do for the country? So, i-post ang inyong mga tubag ug ato ni siyang taga-ano gigan sa pagbasa no panahon sa ato ang programa mga higala. Okay? So, balik ta. Kaganina before ta nag-break, nangutana ko ninyo kung unsa man ka nganong aduna may panginahanglan nga ang youth mahimo silang proactive citizens. Yes, Ms. Roxanne. Sir, although ato maning madunggan no nga kanang sigilag balik-balik nato istorya sa tuas tong mga sa mga adults, but tinuod jud nga kitang mga kabatanunan, kita jud nakatag-iya sa kaugmaon. We own the future. Yes. So, kung mao man ganina, lain sa kay kung maghuwat lang ta di ba nga someone else or ato ang mga leaders karon or atong mga adults karon ang maoy mo maghuwat lang ta nga unsay lang mabuhat etc. Nya sige lang tag comment, sige lang tag negative or positive nga comments, sige lang tag from the sideline na ka magtanaw. So dili man siya mao. So mas maayo jud sir nga kita nga karon kabatanunan kabawta nga talented kay ta, skillful kay ta, maka-offer tag mga fresh ideas, maka-offer tag new solutions to current problems. Mas maayo jud nga kita ma-empowered na atong kahilingon nga mo participate jud ta sa pag-build sa atong komunidad. At the same time, kay nakatabang naman sa taana nga kanang slowly sir ba nga naka-build na pud ta og tabang sa atong nasud. So let's make it our business to build our nation. Mao sa jud na sir. So ang youth imong gipasabot nga sa atong kabatanon, sa atong kalinghod, wala nang ipasabot nga magpadaplin lang ta. Yes, sir. Sa atong pagkabatanon, sa inyong pagkabatanon, naatay mahimo. Naatay mga strengths nga pwede natong paambit atong makontribute sa atong community, no? Ug labi na gyud sa inyo sa mga huna-huna nga or mga idea nga makapalambo, no? Labi na gyud sa umaabot or sa future. I think mo na imong mensahe, Ms. Roxanne, no? Yes. Now, Benedict, sa imuhang end, nganong ang mga youth, or kinahanglan ba, no? For those mga youth karon nga naminaw nga wala sa Young Minds Academy, na ba sila kahigayunan nga mahimo silang proactive citizens? Naa kayo, Sir Tats, like, mag-base ta sa statistics man, good. Ang number of mga kabatanunan sa population sa Pilipinas dako kay di ba? Karon dako kayo mo right siya more than kuan siguro. Ang latest karon sa katong last namo murag almost 50%. Like, dako kay na siya di ba? 50% number of population sa mga kabatanunan sa Pilipinas. Kung i-gather na nimo sa tanan, di lang ta magsigilag storya, why not make our voices turn into actions? Dako kay tag mausab sa atong komunidad, sa ato ang nasud.
labi na sa atong nasod. So mutuog gyud ko nga ma-YMA ka or mayang may sa academy ka or ma-normal ka nga batanon naa kay mabuhat sa imong community. Mabarangay man na level, dako nga level, dako na kag ma-impact, maka-change ka sa community, imong komunidad at the same time maka ripple effect gani sir, like maobserbaran magusabang mga batanon nga nakagibuhat sulan siya nakabuhat lagi siya ani ngano ako di. So kung magtinabangay ta dako kitang mahimo. So dako siya effect sir sa atong community.